sa mangandam, kita matagusan ang pulong sa Diyos, patalingugan ta. Kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan, kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong gabi mga higala among mga suki o mapinalangga namo ang ating paminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay, mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita pagadumalahon karong gabi na sa inyong mahigala, Brother John Dito, kinausab si Brother Libe Claves. Okay, mag-ampo ta mahigala, amahan mo nga nasa kahitasan sa mga langit. Nining gabi na o Diyos, nagakalipay kami sa pagpasalamat kanimo tungod nining lain na usab nga higayon nga imong gihatag aron ang imong mga pulong among mapamatian, among matun-an. Tagay kami kasing-kasing nga masinabuton og maninawaton sa kamaturan. Mo'y among gihandom o Dios nga kun mobalik si Hesus, kami untang tanan makauban kaniya og makapuyo sa langit nun nga puloy-anan. Giyahe ang matag-usa namo karong gabi na, nagalaom kami ikaw magpatalingog sa pag-ampo, kining tanan among gitugyan, gisalig og laomong madawat sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Okay, atong gina-welcome no ang tanan nato nga mga kahigalaan karon nga naglantaw sa live. So nag-live lang usa ta higala karon. Wala pa ta nag-on air sa radio kay ganihaon tato niya kay kalit og ulan unya
kilat nga perting kusuga mo tong gi-off ang radio pero ang Facebook nato mo ay nag-continue. Karon taon-taon madungog nato atong programa diha sa radio, no? Mingaw-mingaw na ang langit karon taon-taon. So, namoy mga messages diha alang sa mga viewers, mahimo nga inyong ipadangat na, no? Kay karon taon-taon ato nang pangbasahon ang inyong mga importante nga mga mensahe nga ipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. So, mayong gabi sa atong tanang mga suki nga mga viewers dinhi sa Pilipinas, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Mayong gabi. Og sa ubang nasod pas kalibutan, kung asa mo dapitan na himutang karon sa inyong pagpaminaw sa atong programa, gina-welcome mo namo higala dinhi sa tulumanon sa kini ang maayong balita. Kanya, at ang inyo karon taon-taon ang pagtubag sa pangutana nga gipadala sa atong mga higala dinhi sa ato nga tulumanon. Niya, namoy mga pangutana baka hinuon diha nga importante kayo kay naglibog mo sa dugay ng panahon nga gusto ninyo nga masabtan ninyo ang kamaturan. So ipadangat na din higala sa ato nga programa aron ato nang maskidulan matagaan pa nagpanahon ang inyong sab nga pangutana mao'y ato nga pagatubagon. So good evening no sa atong mga kahigalaan diha sa bundo, dito ta kaganiha sa bundo kay dunay fellowship. So salamat kaayo sa mga mabiyabihon nga mga kaigsunan nato dito sa sakop ni atong ilang fellowship, lima ka mga churches, Tabugon, Bourbon, Sugod, o niya diha sa bundo, o niya katong isa nakalimot ko nakalimot ko atong isa ka church basta kay murag sakop sa Sugod nga church sa Bukid. So salamat kaayo sa inyong pagabi-abi nato diha no sa atong pagbisita sa ato nga fellowship. O niya salamat po kayo ni atong magtikon madasigon nga church elder si Brother Michael Bandalan. May gabi niyo po uban si mong pamilya ng Brother John Lubitania. O niya may isang gabi lang ni Sister sa mga Murillo dia, family, mga Orsal dia sa bundo. Ya, good evening sad ni Sister Monteliano sa Tabugon. Tanan diha kaninyo natay nahimamat sa nato dito ato mga radio listener nga mga nangahimo silang Adventista. Kauban na itong magtotoo sa ilang kanunayon nga pagpaminaw, pagsunod sa ato nga tulumanon dinhi sa radio niya. Kay balag sa tato ni Sister Fidelina nga ato sa ning sukin tigpaminaw nga na-Adventista pud karon sa poblasyon sa Bourbon. So mayong gabi sa tanan taga Bourbon, makaisunan nato o makahigalaan nga naminaw labing Diyos mga kabukiran nga dapit, mga kabukirang barangay Higala. Lanog ni atong programa dito dapita sa bundo. Ito Sugod, mga kabukiran barangay des Bourbon. Lanog daw ang ato nga tulumanon. So maayong gabi kaninyong tanan. Karong gabi na gina-welcome mo namo higala dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So makahimo na mo sa pagpadangat og mga mensahe, no? So siguro karong taon-taon babalik na atong programa sa radio kay gi-off usa ang radio pero atong i-open ang Facebook lang karon usa kay naniid pa sa panahon ang atong master control diri. Kay maayo na linaw ng panahon, iyan na po ning paandaron diri ang transmitter para nga makapaminaw ta sa radio. Sayod ko nga ang uban karuwa mag Facebook nagsinagliso-liso sa radio, siguro nagkanuos ron yung radio kaya pa ma-on air atong programa sa radio tungod lagi aning lain nga panahon karon diri. Kusog kaing kilat niya nasunog na magunin, agyam nagsunog muna nga niguro na lang po, kusog kayong kilat off na lang dali karong taon babalik pero Facebook live ta karon higala. Alang sa atong mga viewers, atong mga followers sa atong programa, palihog atong i-share mga higala ang ato nga programa nga ato sa atong mga friend, atong mga loved ones para sila nga masyaran po sila sa pulong sa Ginoo.
O niya, makasabot po sila. Sabi na atong i-share mga higala, ang pulong sa Ginoo, part man na sa pag-participate nato sa pagwali sa mayang balita. Ang atong i-share, giwalihan nato ang ato nga mga friend at mga loved ones na mahibalo sa pulong sa Ginoo. Okay, adto ta sa unan higala, ato ning pangbasahon ang atong nakita sa screen, atong mga higala dinhi nga naglantaw karon. Salamat dahil sab kayo sa Riverside FM o nag-una dinhi ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz. Ingon dinhi adang mensay on air na diri mga brad. So salamat kayo no sa atong maabtikon nga CEO diha, atong mga maabtikon nga station manager, kanya nga to sa ni Pastor Joel Turana, o sa tanan dihang naminaw karon ato nga ginawelcome mga nagsunod sa atong programa naminaw diha sa Riverside FM Cebu. So kamo diha mga higala nga naminaw, pwede sa mong makapadangat direk pangutana sa ato nga programa sa kini ang maayong balita. Kay moabot ang panahon nga ang inyo sa pangutana mo ay tagaan natong pagtagad. Kay daghan mo mga pangutana mag-abot-abot na maabot na eskuhan, maabot dito kang Brother John, abot-abot pangutana mo na mapundok higalan niya. So sa kagabi usara ka pangutana ang ato nga matubag. Gituyo ta na aron masinsilyo gud gayo ba mapasabot og ayo ang mga butang nga atong gikalipgan. So mahinong din na kada gabi usar gyud ka pangutana ang atong tagdon. Ang tuyo og tumong parang ma-slice yun natong ayo or mapasabot yun natong ayo ang pulong sa Ginoo. Okay, atong ipadayon pagbasa ni asad si Brother Ronilo Itang. Ingon yang mensahe ni maayong gabi nausab kaninyo Brother John o Kuya Libby. Maingon usab sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw og sa mga nag-view niini nga programa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Anya niya sad si Brother Isao Dihito. Good evening Brother Libby, Brother John. Watching here in Barangay Langob, Asturias, Cebu. Anali karon dia Brother Isao sa Barangay Langob, Asturias, Cebu. Kung magudi Brother Libby, sa dili pa moabot yun ang ilang matawag na to major crusade na sila mo satellite crusade. Ana ang murag mao siguro ni Barangay Langob ang ilang buhatan og satellite crusade mauna ang ilang concentrations buhat na adi sa Barangay Langob. Anya niya sad si Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby, salamat po sa paglab ug pagpray Sister Ginaline. Anya niya po si Brother Miliod si Lasol. Salamat po gyapon sa pagpray ug paglab. Ato pong nakita dinhi si Brother Edelberto Rina Somalinog. Thank you kayo ng iyong mensahe dinhi. Good evening to all people of God. So good evening also Brother Edelberto and your family. Ato po nakita si Brother Janry Monterde Punay. Mayong gabi Kuya Libby o sa tanang makaisan. So good evening Brother Janry Punay. O niya po si Madslia Muñez kuani sa dito ni sa Manila. Uwan diha pads o nag-uwan gyud diri mads maglain magong panahon diri. Mura maghinungaw ni sa bagyo siguro. Lain ang panahon diri di palang dugay ning kalit og bundak o niya nangilat motong gidadali og paong ang transmitter nang kita karon ang inyong madungog sa live ra kita usa karon sa Facebook. Niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa paglab ug pagpray Brother Rufino. Niya po si Elpidia Coro. B.A. Brad, mao di ay wala man di ay sa radio. Napulan migliso-liso sa among radio. Tinuod na no. Itong gihisgutan ako ganiha nga
Aw ba nato karon sinagliso sa radyo. Kanuos ra gyud inyong madungog diya kay gi-off kadiyot ang transmitter gipadid-an ang panahon nga wa na gani kilat i-on air na po ni og balik. Ana nga pero live ta sa Facebook. Nya atong mga higala inyo pong i-share dito nga live ta sa Facebook lang usa, no? Niya po si Brother Jandre Monterde Punay na pagit siya mensahe dinhi atong iampo Kuya Libby ang umaabot nga Elite Crusade dinhi sa distrito ni Pastor Eugenio Habagat karong umaabot pizza Mayo 18 ngadto 24 nga paghimuon sa sitio Daan Bantayan na di ay Elite Crusade. Dili sitio Daan Bantayan, sitio Mohon Daan Bantayan. Sa sitio man, sitio Daan Bantayan. Why sitio Daan Bantayan? Sitio Mohon siguro. Wa may sitio nga eskwelahan niya, no? Wa may sitio eskwelahan niya. Sitio Daan Bantayan? Sitio ba? Sitio Daan Bantayan. Okay. Sa kung gini sa campus ni siguro. Niya po si Brother Millard Barintos. More power, Brother John, Brother Libby. Na-miss nako kamunduha. Okay. Salamat Brother Millard, no? Salamat. How long time wa gikan ilutaw diri sa atong programa. How long time wa anta magkita otro. So I remind you, until now, ang Nike nga sapatos nga inihatag sa buhay na buhay parin. Thank you so much, Brother Milord Barrientos. Okay niya po si Sister Remedios Dihito. Good evening mga brad. Og sa tanang naminaw, bro. Naminaw, Bro Libby og Bro John. Maminaw ron sila si Samuel og Linda. Salamat sa pagbasa. So thank you po kaayo, no? Sister Remedios o sa mga kaigsunan nato dihang naminaw sa ato nga programa. So sa tanan na lang karong naminaw kutob sa naabot sa labyog sa atong broadcast karon through Facebook. Labyog mo tibok kalibutan kay international mo ganing Facebook ko ng internet. So makasud ta sa bisan asa nga dapit sa kalibutan o niya mga katawhan makakita o makapamati sa ato nga programa dinhi sa ato nga live program sa DYCM Bugo Adventist. So pwede nga po mo makapadala higalag mga mensahe ug namoy mga pangutana day i-type na ninyo kaya aron ato nang timan-an screenshot na para nga maabot o niyang panahon ang inyong nasad nga pangutana mausay atong tagdon dinhi sa atong programa. Kadalang mga pangutana nga honestly nga naglibog kita ba? Unya gusto tang matinawan. Dili kay kanang pangutana nga magsukod-sukod lang. Kabao ba kani sila na? Wa man ito makuha na. Ano mangutana ta tungod kay na siguro wa kay nato masabti. Unya natin nabasa sa Biblia na naglibog ta. Mayroon niya padangat niya parang matagaan og sulbad katinawan mga higala ang inyong mga butang nga gikalibgan. Okay, ato ning tanaw ning pikas nga screen ato sa ning tanawon mga higala alang sa mga naglove ug naglike sa ato nga program. Okay ni sila si Brother Roger de los Santos, mga gabi niyo bro, uban sa imong family. Yan niya po sa Luel Nodalo Estrera, Kishyami Lubiranes, agtuani sa Dunghoy. So good evening no sa tanan taga Dunghoy dia. Atong mga kaigsunan kadto man nagtambungan sa Crusades Kadwawan. Siguro daghan mo sa Dunghoy na minaw karon. Good evening sa mga Lubiranes family. Good evening po ni Brother Eddie dia. Eddie Biles no, may gabi no bro. Okay, ato ni padagbasa niya po si Roji Bimel Layusa. Niya po sa ayan Kevin Dorotan,
Joan Del Sarul. Niya sad si Eric sa Sinoy. So good evening di ay sa atong mga kaigsunan diya sa Mabuli. Mga atong mga brother and sisters diya karon tanan nyo di naminaw. Kanya naminaw sa lanog sa sound system ni Brother Eric Sinoy. So maayong gabi niyan tanan. Kanya niya po si Orange sa Pelayo. O niya... Okay, salamat dahil sa pagbiyo. Busy rin baka Brother Libe, pero kay gayon. Kadalikyat yun. Sa atong program. Okay niya po si Janry Monterde Punay. Niya sad si Sister Rosalyn Mainit sa Germany. Brother Isaw Dihito, Ronilo Itang, John Michael Cinco, Scout Ranger Senior, Sir Sagani. So, good evening ni Maria, sir. Ano na po, Ronaldo V. Bragat, Jolina Istorco Rizal. So, muna sila. Ay, pasalamatan ang atong listener na sinatakan, Brother Libe, si Ma'am Ruby Bachancela. Thank you so much, ma'am, sa imuhang pagpaminaw o sa atong programa. Okay, arita sa mga nag-like mga higala, niya ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz, niya po si Brother Anisito Preselias, Million Silasol, Edelberto Rina Sumalinog, niya po si Jeline Tiro, God Binsig, Jan Moses Rosalihos Puyot, og Sister Ginaline Lumuntad. So, as of this time, ito nakita nga mga nag-like, mga nag-love sa ato nga programa. Nga ato ning dalikyatan paglili ang ato nga messenger, ang uban god kalabanan, ari ipaagi la sa messenger ang ilang mensahe kay makahimo magugka sa pagpadalag mensahe bisag wala kay Lord, no? Ari la sa messenger iagi. Okay, thank you also Sir Matthew Anderson for watching and following our program. God bless you and your family. Hello, sir. Good evening, and thank you so much for viewing with us. God bless you and your family, and also regards to Sir Jerome Patagnan. Okay, anong sana nato nga naminaw, ini si Sir Matthew Anderson, foreigner ni siya, di panibugay na bautismuhan sa Seventh-day Adventist. Og salamat sa imuhang thank you so much for viewing, sir, and God bless you. Okay, niasad si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi, Sir Libby. Salamat po sa pag-send og heart og pag-like sa ato nga programa. So thank you kayo. Ang Dios magpanalangin kanimo. Okay, ato ning balikan paglihigala ang pikas nga screen. Ay na sa mga nahiduga nga nagtanaw. Okay. Niya si Sister Nana or Sister Gay Marie Kalapuan nga nanukad sa Saudi Arabia. O niya nag-send siya og mga heart og kamot nga nagpray. So thank you kaayo, Sister Gay Marie. O niya po si Janry Monterde Punay. Wala maon ang mic ni Kuya John. Oy, wala ito maon. Okay. Okay, thank you so much, Sir Matthew Anderson. Thank you so much for viewing with us. And God bless you and your family. Alang sa kasayuran sa tanan nato nga naminaw, si Sir Matthew Anderson, he is a foreigner. Di pa ni siya dugay na bautismuhan sa Seventh-day Adventist. Thank you so much, sir. God bless you and your family. Yeah, good evening also to Brother Gerardo Lubitania. Ay, dali, may gabi ni mo dali o ni Pastor Randy Suson. Millions of thanks dali, and regards to Pastor Randy Suson. Asa na mamoro na uli na mo sa Australia siguro or naapa mo diri sa Pilipinas? Napa kay murag karon adlaw na tapos ang crusade mga ato nila. I see. Okay niya po si Brother Norland Pagal. Okay, salamat no. Anya
Okay, amo nang gi-on, Brother Norlan, Brother Jandre. So thank you kayo. Unya, muadto ta mga higala sa pagbasa sa pangutana nga maoy atong tagdon karon gabhiuna. Okay. Ato ning tanawon pagitaon taning pangutana. Mo ni pangutana mga higala. Ingon ni nga good day. Tinuod ba nga ang 10 commandments dili na nato tumanon karon? Ang atong tumanon kuno nga sugo kay Jesus Christ lang. Ang pangutana, lain ba di ay ang 10 commandments o ang kasugoan ni Kristo? So manay pangutana, Brother John, iya raning na kwan siguro nadunggan niya sa iyang mga naghatag og pagpasabot nga ang 10 commandments dili na tumanon. Kay ang tumanon kuno karon mao na ang kasuguan ni Kristo. So na siya pangutana. Ang iyang pangutana nga tinuod ba di ay nga ang napulo kasugo lahi sa kasuguan ni Jesucristo. Diha ang iyang pangutana nagbase. Okay, daghang salamat Brother Libby. Mahin aning pangutanaha. Murabag na siparit ang napulo kasugo o ang giingon nilang kasuguan ni Kristo. Kadaghan naman ta ma-encounter, kaka-encounter ani nga lagi ang ilang pagpamatud wa na ang napulo kasugo, kay ang napulo kasugo gihimo na lang duha, mao na ang sugo ni Kristo. Sumala sa Mateo 22:34 ngadto 39 nga dunay nangutana kay Kristo unsa man ang labing dakong sugo sa kasuguan. Miingon si Kristo, matud pa niya, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kalag, sa tibong kusog ug sa tibuok mong salabutan. Unay gingon ni Kristo, mao kana ang una og dakong sugo. Ikaduha, higugmaa ang imong silingan, mao kana ang ikaduha og dakong sugo. Unya ang gisgutan ang sa 40 dili na nalahuson, naging og kini giingon diha nga og niini nagasukad ang tibuok nga kasuguan. Ang pulong sa duha, love to God and love to man, ngingon niining duha kama nagasukad ang tibuok nga kasuguan. Wa sila masayod nga ang gipasabot niya na ni Kristo mao ang napulo kasugo. Ang gihisgutan niya duha, ang paghigugma ngadto sa Dios ug ang paghigugma ngadto sa tao, kay diha sa napulo kasugo nabahin kana sa duha ka mga sugo. Mo bitaw na nga gisulat na sa Dios sa duha ka papan nga bato siyang kaugalingong tudlo o gihatag niya ngadto kang Moises. Dili ni kang Moises iya ni sa Dios. Nganong gisulat ni duha ka papan nga bato? Kay ang napulo kasugo, tandaan nato, nabahin kana sa duha ka sugo. Ang sugo ngadto sa Dios ug sugo ngadto sa tao. Love to God and love to man. Sa unang bato, gisgutan kay duha man ni kapapan nga bato, kung sa Tagalog pa, dalawang tapyas na bato. Ang unang papan nga bato, gisulat didto ang kasuguan sa gitawag love to God, ang gugma ngadto sa Dios. Sa ikaduhang papan nga bato, ang love to man. So niining napulo kasugo, duhaan upat lang niini ang love to God. Una, di ka magbaton og lain nga Dios at tubangan niya, dili magyukbo sa larawan o mga linilok. Unya ang tulo, gihisgutan nga dili pagamiton ang ngalan sa Dios sa pasipala. Ang ikaapat nga love to God, mauna ang adlaw nga igpapahulay. That's why nag-ingon ang Exodo Kapitulo 20 versikulo 8 hanggang 10, nag-ingon, remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor, do all thy work, but the 7th day is the Sabbath of the Lord thy God, thou shalt not do any work. Muna'y gisgutan, mauna ang upat kasugo sa unang napulo kasugo nga love to God.
Ang love tuman mo na tahuron mo ang imong amahan inahan, di ka magpatay, di ka mangawat, di ka magsaksig bakak, di ka maibog sa bisan unsang butang sa imong sigataw. This is love tuman. Unya, ilang giunahuna nga dili na siya tumanon kay ni anatas kang Kristo. Wa man pod magsugo si Kristo nga ang tao dili na musunod sa napulo ka sugo. Wa magsugo ana. Hinuon si Kristo nagsugo sa mga sugo nga tumanos tao sa mga sugo nga naa sa napulo ka sugo. O pamati iragod niyo ang gihisgutan din sumala sa pinadayag pinadayag Mateo. Gihisgutan din sa Mateo kapitulo 19, ang gihisgutan ni 16 paingon sa 19 ug unsay gisulti din ni Kristo. Si Kristo nagsugo nga kanang mga sugo nga naa sa napulo ka sugo sundon kana tumano na sa tao. Niya pamatian ninyo akong basahon Mateo 19:16 hanggang 19 nagingon. Og tan-awa miduol kaniya ang usa ka tawo nga nag-ingon, magtutudlo unsa bay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon. Kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nganong mangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo? Anaay usa lamang nga maayo, kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Remember nga ang pinag-usapan dinhi about everlasting life, bantay ang mga sugo kung gusto kang musulod sa kinabuhi. Unya sa 18 na yun, kaniya nangutana siya, hain man niini, og si Jesus mitubag. Tandaan na to, si Jesus gitawag the Great Master, ang dako nga magtutudlo. Karon unsa may gitudlo sa maayong magtutudlo nga mao si Jesus? Kay nangutana man ang tao, ang hain man niini. Og unya niingon si Jesus, og si Jesus mitubag, ayaw pagbuno. Kanang dili ka magpatay, asa man ang sugua? Naamanas na pulo ka sugo, kay ikauno man na nga sugo dihas na pulo ka sugo nga dili ka magpatay. Ug ngano nga daghan gyud ron sa mga taong mupatay tungod kay na-influensyahan sa mga tao nga nagtudlo o nagdoktrina nga wa na nang napulo ka sugo. Unya ipadayon na tugbasa, ayaw pagpanapaw. Ikapito na nga sugo diha sa napulo ka sugo nga dili ka manapaw. Mauna nga karong panahon na daghan nga mga managtiayon, daghang pamuyo nga nangaguba tungod kay ang bana magbisyo o ang asawa magbisyo. Nganuman manapaw, mga bit. Nganong nahitabo ni influensyahan man sa mga taong nagtudlo nga di na ang napulo kasugo sundon ug tumanon. Sunod, ayaw pagpangawat. Kining sugua nga dili ka mangawat na amana sa napulo kasugo kay ikawalong sugo mana. Unya ingon si Kristo, kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Nangutana ang tahain ini. Ang tubag ni Kristo, mga sugo nga naas na pulo ka sugo. Dili ka mangawat. Ikawalo man ang sugos na pulo ka sugo, di ka mangawat. Ayaw pagsaksig bakak. O ikasiyam na nga sugo des na pulo ka sugo. Unya, kining gisgutan sa 19, tumahod ka sa imong amahan ug inahan ug higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Karon asa man ni ikalima maning sugo des na pulo ka sugo nga honor your parents. Unya, karon moingon nga kang Kristo na lang nga sugo ang sundon, dili nang napulo ka sugo. Usbon ko, walay kasuguan si Kristo nga ang napulo ka sugo dili na sundon o tumanon sa tao. Isa pa, pamatian ninyo ni ang gihisgutan. Dinhi sa The Living Bible, sumala sa Lucas Kapitulo 23, versikulo 18 hanggang 21, pamatian ninyo ni kay dunay mga accusation sa mga tao, dunay mga allegation sa mga tao, dunay palusot sa mga tao nga wa magtudlo sa insakto nga pagtudlo bahin sa napulo ka sugo. Moingon magud sila nga way taong makahimo sa pagtuman ni anang napulo ka sugo. Dinhi lang sa bugo. Dunay nagwalay na sipyat lang gitong iyang baba. Sayod ko nga ang iyang baba dili sanay mamulong aning mga pulunga.
pero nadala lang siya sa iyang emosyon. Wagi ko kalimutan na adlang Huwebes, nagwali siya. Ingon pa niya na, minaw ko ha, diha ko siyang atbang, og dunay taong moingon nga nakatuman siya sa napulo ka sugo, los-los nimo. Mo gina, ang niguwa nga pulo siyang baba, los-los nimo, dili gani kakatuman sa sugo sa imong asawas na pulo na kasugo. So, imong makita og unsa ang kalainan. Mao na nga kung duna may mga tao nga nakalapas sa mga sugo sa napulo ka sugo, kanang mga tawanaa na influensyahan sa mga nanagwali na nagtudlo nga dili na sundon og tumanon ang napulo ka sugo. Pero look at this, kung imong tan-aw dinhi sa Biblia, kay ang tibuok kasulatan gituga man sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So kung ang tao nagsusi pa lang sa kasulatan, matudluan unta siya. Kinsay mo tudlo? Ang Dios. So niya ang gitudlo sa balaang kasulatan, pamatiin ninyo about the 10 Commandments. This is the Living Bible. Akong basahon na sa Luke chapter 18 verse 18 hanggang 21. Naging din niyo. Once a Jewish religious leader asked him this question. Usa sa mga pangulo sa relihiyon nangutana kaniya ni ining pangutanaha. Ingon din ni, "Good sir, ako lang gining hubaron kay habaw ko nga naay mga bata nga maminaw, ang akong mga anak makatuglang og kanana ang maadlaw, di na gyud makapaminaw na iguli na ko sa balay mo ingon ning akong 2 years old pa, woy ka redyo, woy ka redyo." Unya mo ingon ning kamagwangan nga minaw mi pa, muna nga ako lang gining kuano ni, ako lang gining Cebuanoon, kay English man ni dinis the Living Bible ingon, once a Jewish religious leader, usa sa mga pangulo sa relihiyon, nangutana kaniya bahin ni ini nga pangutana, "Good sir, maayong magtutudlo." Tandaan ha, si Ginisus gitawag nag the great master, good teacher, siya good sir, maayong magtutudlo. Iyang gipangutana, "What shall I do to get to heaven?" Unsa may akong buhaton aron makasulod ko sa gingharian sa langit. This is a very clear, and I know nga dili gyud ni lisod nga masabtan nimo. Unsa may akong buhaton aron makasulod ko sa gingharian sa langit. Remember, og unya nag-ingon dinhi, "Do you realize what you are saying when you call me good?" Ang giingon ni Ginhesus, matud pa niya, imo bang gipamalandong? Ngingon niya, do you realize what you are saying when you call me good? Imo bang gipamalandong? Sa imong pagsulti nako nga kinini ang maayo? Jesus asked him, si Jesus nangutana kaniya, "Only God is truly good and no one else." Ang Dios ra gyud mo'y maayo ug wa nay lain. Busa ayaw ilha, huna-hunaa nga sa imong kaugalingon maayo ka. Nga naman, wa may laing maayo ang Dios ra. Dito ko sa Masbate, hastilan gid niya. Ingon niya nga ako, niya'y akong mga teksto, hinanip gyud ni. Munang mga relihiyon na gipangandaman ko gyud na. Gingnan sa akong uyon, asa man na ang tekston mo, tagay ko sa dili. Huwatag na ako'y debate. Kay mangguwa ning mga teksto, gitunan ko ning maayo, sayon-sayonon lang ninyo og pangayo. Iniag na po katuig, gikan ron, bato pa sa akong uyon, ngawa kay debate, di sa di ko kaybaw ang mga bersikulo. Pero napatunayan, sa diha nga, naatlan gyud nagkatigbakay sila, kanay mga tao nga, sa uwa pa ang debate, daghang katarungan, para niya kamao siya debate. Nga magunahuna, bas ka o galingong kamao siya. Pero gipangutana, diha gyud ko akong dunggan na minaw. Gipangutana siya. ang pangutana sa iya, muuyon ka ba sumala sa Santiago 2? Nga ang Dios usara? Uyon, kay naamas Biblia. Uyon ka ba sa Juan 3:16 nga ang Dios dunay bugtong anak nga pinadala? Uyon pud siya, kay naaman mabasa sa Biblia. Karon kay uyon ka man ang Dios usara, hain man niini ang imong Dios, ang nagpadala nga maong amahan o ang gipadala nga maong anak. Pastilan gid in taon. Nagkamamo-mamo nga naman, naghuna-huna, nagtuo siyang kaugalingon nga maayo na gid siya. Mao na nga musakbang-sakbang og debate kay lagi huna-huna niya makamao siya.
Pero pag abot nas panahon, perting luspad-luspad, wa agid tayo mahimo ngano man tungod na sa pagsalig sa kagalingon. But remember, si Kristo nag-ingon siya nga matud pa niya, only God is truly good and no one else. Ang Dios agud ug maayo wa nagilain. Pag-ingon ni Kristo, sulod sa 20 ingon, but as to your question, apan mahitungod sa imong pangutana, you know what the 10 commandments say, nasayod ka og unsay gisultis na pulo ka sugo. Remember, kung gisugo man diha ng napulo ka sugo, si Kristo nagsugo. You know what the 10 commandments say. Oh, tanawa, meaning nga si Kristo nagsugo na pulo ka sugo. Ganina atong gibasa, ang mga sugo nga gisugo ni Kristo naas na pulo ka sugo. Karong dimension na gyud. You know what the 10 commandments say. Amo ni gisgutan dinhi, don't commit adultery, dili ka manapaw. O naanis na po kusugo, don't murder, di ka magpatay, naanis na po kusugo. Don't steal, di ka mangawat, naanas na pulo kasugo. Don't lie, di ka magsaksig bakak, naanas na pulo kasugo. Honor your parents, taura ang imo ginikanan, naanis na pulo kasugo. Din nag-ingon dayon si Kristo, and so on, og uban pa. Wa man ma-mention niya ang napulo, pero ang iyang gimension, mga sugos nas napulo kasugo, gisunda niya and so on, og uban pa. Meaning, kadtong mga sugo nga wa niya ma-mention. This is a very clear. Nga sa panahon ni Kristo, gitudo ni Kristong sindon tumanon ang napulo kasugo. O niya, nag-ingon sa 21, kaya may mga tao maingon nga, way makatuman na. Sa 21, nag-ingon, the man replied, I've obeyed every one of these laws since I was a small child. Ako na ning gitumaning tanang mga kasuguan na, sukad pa sa akong pagkabata. Unya karon mo ingon mong way tao makatuman na. Ang yawa muhimog diversyon sa inyong mga hunahuna, imbis nga kamo bang masinulundon diyas Ginoo, supak na lang mo. Ang gipamulong ni Kristo, seryosoha, sumala sa Mateo 7:21, dili tanan magingon Ginoo, makasunod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Gisugo nas Ginoo, sundon, tumanon ang napulo ko sa pag imong nuntan si Kristo. Ingon si Kristo sa Mateo 5, ati man nag-ingon sa Juan 10:27, ako nakaila sa akong mga karnero ug sila nakaila kanako ug sila nagsunod nako. Timan ang mga iya ni Kristo nagsunod niya. Pamatii ang gipamulong ni Kristo, Mateo 5:17-18, ingon si Kristo, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman niini. O mituman si Kristo. Unya unsay iyang gisultis 18. Matod pa niya, sultihan ko kamo samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan, walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok, hangtod nga ang tanan matuman. Hangtod nga ang tanan matuman. Way sayloan, matingala mata gikan sa una, ikaduha, kanana ang ikatulong sugo des na pulo ka sugo gituman. Pag abot nas ikaupat gilaktawan kung adlaw ipapahulay. Adto na pud sa kanana ikalimang sugo paingos na po gilaktawan. Ngano man kay dili sila gusto mosunod sa adlaw ipapahulay og mao hinungdan na bitik gihapon sila sa yawa. Ngano man Santiago 2:10 kay bisan kinsang magatuman sa kinatibukan sa kasuguan apan naglapas siya sa kabahin ni siya nahimong malinapason sa tanan nini. Unsay kadaghanan rong gilapas tao? Ang ikaupat nga sugo, adlaw igpapahulay, adlaw Sabado. Munang daghan karon nga nangalagad sa Ginoo nga sila mga Sunday keeper, nganuman kay ilang gilapas ang kasuguan sa Dios, nahimo silang mga Sabbath breaker. Ang naglapas sa usa, naglapas sa tanan, og tungod niya na ang pag-ila sa Biblia kanila ng Juan 2:4, siya nga magaingon, ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. Sa atong kapanahunan karon, daghang mga bakakon, daghang walay kamatuoran bisan pas ilang pagpangalagad sa Ginoo tungod kay ilang gisalikway ang kasuguan. Higala naminaw kakaron sa pulong sa Dios.
ang pulong sa Dios kamatuoran. Juan 17:17, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Naminaw ka karon sa pulong sa Dios o niya imong gipaminawan ang kamatuoran. Ayaw kalimot nga si Kristo nagsulti siya, ang makasulod sa gingharian sa langit, ang nagtuman sa kabubuton sa man nga naa sa langit. Remember, nga dunay pangutanas ginisus mga tao nga grabe mo da og ampo, ha? Kanang mag-overnight prayer, kanang magampo, last time, rebuke, hasta masakiton, ha? Ug mahimo pa lang gud nila sa ilang pagampo, buhion nila ang patay. Ug mahimo pa lang nila sa ilang pagampo, ang patay nga nagkuan na ng higa, palingkuron nila, ug mahimo pa lang. Hala, ampo, gamit sa Ginoo. Pero si Ginoo nangutana siya sa Lucas 6:46, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, apan dili mubuhat sa ginasugo ko ninyo. Daghay nagampo Ginoo. Puwa magtumas gisugos Ginoo. Gisugo ba ni Kristo tumanon ang napulo ka sugo? Yes, gisugo. Nya nganong wa man itumana. Tungod kay ang gisunod dili ang gipamulong ni Kristo, kundi ang gipamulong sa ilang mga pangulo. Higala magamping ka kay ang yawa malimbungon sa tanang mga butang. Nangalagad kas Ginoo, nagsimba ka Ginoo, nagampo ka Ginoo, pero gilimbungan ka lang sa yawa, pinaagi sa mga leader o pangulo ninyo sa simbahan. Okay, kung doon na mo'y mga kalibog na siyong una-una, nining bahina nga atong gitalakay karon, pwede inyong paluapon ka na. Pero agig dugang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot o natinawan na ninyong mga una-una, ato ragod pamatian si Brother Libby. Brother Libby? Daghang salamat, Brother John. So, Diyos ato paghanay ang pangutana. Okay. Diya to gikan sa inyo, Brother Libby, ang pangutana. Ang pangutana, naghisgot mahigala mahitungod sa kasuguan. Kay sa huna-huna niya, dunay nagsulti niya nga ang napulo ko na kasugo, dili na pwede karon lagi. Kay ang napulo kasugo, ilang pangunahuna, dili na maong napulo kasugo ni Kristo. So, ning-confirm siya og tinuod ba nga ang napulo kasugo, 10 Commandments, lahi sa kasugo ni Kristo. Okay, ato nang pagtagad ko, ato nang hatagan og tubag. Ato sa ring basaw ni si Brother Raul Sipada. Oy, pre, may gabi mo diha, pre. Salamat sa pagbiyo, pre. Kumusta, pare? Dito ko sa tigpaminaw ninyo, nabautismuhan si Isayas Colonia. Sige silang paminaw sa inyong programa. Okay, daghang salamat. Di ba sa pagkuades Atipolo, pre, pag fellowship, nagkita may mini Isayas kanana ang kolonya. So, salamat kay ni Brother Isayas, uban siyang pamilya, ug mga komendador pamilya. Nakita na gimi, Brother Libe, personal, amot, nakita na ba kapod ka mo? Na kanana, nakita gimi, mga ubay-ubay dito ang nabautismuhan sa ato nga mga listener. Kay dito sa bukid-bukid, sa Katmon, Sugod, kanana ang kusog ang ato nga program dito. Ako nahibalag kaganiha, mga taga dito sa Japon, sakop sa Sugod, kay ang fellowship kaganiha, Sugod, Bourbon, Tabugon, diha sa Bundo o katong isa sa sakop sa Sugod, bukid-bukid. Dunay mga kaigsunan to mga tigpaminaw nga nahibalag sa blato. Gani dunay isa ka tigulang sab nga wag siya ipakyas pagpamati. Pasalamat siya nga ayan na nakitaan sab ang tingog lang pining madunggan sa radio. So salamat kayo niya. Salamat po, Brad Raul, sa info, no? Nga tigpaminaw na to, nga nabautismuhan si Isayas Colonia. Salamat kayo. Sig pamati sa pulong sa Ginoo, at last kadugayan, naka-decide siya alang sa baptism. Niya po si Brother Juderets Mulihon ditoy. Good evening, mga pads. I'm watching. Okay. Salamat kayo, pads, no? Sa pagtanaw, pagpakiguban nato ni Suntulamanon. O niya po si Roldan Bartolata. Salamat kayo. So, mupadayon tahigalas paghatag og dugang tubag sa pangutana, nagipadangat dinhi sa ato nga programa.
So ang napulo kasugo ang 10 commandments dili na tinuod nga wala na. Ang 10 commandments nagpadayon pa na nga gisugo hangtod karong panahon na. Kay wa na'y pagkatapos. O niya, dili sa tinuod nga ang 10 commandments lahi sa mga sa sugo ni Ginosos. Wa isalikwa Ginosos ang napulo kasugo. Ang 10 commandments nga diha nandaan sa pagkaabot ni Kristo, iyan ang gipatuman. Kada bitaw Mateo 5:17 ngadto sa bersikulo 19. Klaro man og tinaw kay gipasabot ni higala nga matod pa din sa 17. Ayaw kamo pagunahuna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan. Iyon ang pamatod ni Kristo. Ang ba nagunahuna man nga gibungkag na ni Kristo, gitapos, giwagtang na ang napulo kasugo. Pero ang tubag ni Kristo na siya ay mo gunahuna nga inganhi ko aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako mianhi dili sa pagbungkag, kundi sa pagtuman. Tuman siya mga higala. Gipasabot niya, nagtuman siya sa 10 commandments. Wa niya bungkaga, wa niya guba, wa niya tapusa. Niya gani nag-ingon ang bersikulo 18, sa pagkatinuod, sultihan ko kamo, nga samtang magalungtad pa ang langit o ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan. Naapang langit karon, naapang yuta higala, gayon si Ginosos nga walay pagasayloan sa kasuguan. Sa ito pa, tumanon yun ang tanan. Kung imong basahon ang sinibi, ang mga pahuyang anig, mga purudlong ng sugo, isipon siya dito sa langit, iwit siya ng pagkatao. Ngayon ang saunahan, apan bisan kinsa, nga nagapanudlo sa sugo, mani atong mabasa, kung masahan na gud ang 5 bersikulo 19, gayon din ang last portion, apan bisan kinsa, nga magatuman, og magapanudlo nini, kini siya pag-iisipon nga dako sa ginharian sa langit. Sa ato pa si Kristo higala, nagtudlo nga bantayan ang mga sugo. Kadang mga sugo nga diha ng daan nag-exist sa wa pa siya nagpakataw ning kalibutana. Sama sa napo kasugo, sama sa balaod sa Andayo Pahulay, sama sa Daytarilo, ingon siya mo gunahuna nga ako nang gibungkag, tuman ko ana. Siya samtang napalangit yuta, ingon siya way siluan sa kasuguan. Ang manudlo nga muwagtang wa na ni sugua, nagapahuyang nini, isipon siyang iwit sa ginharian sa langit. Apan ang nagapanudlo o nagatuman nini, isipon nga labing dako sa ginharian sa langit. Nya kanala nga pagkasulti nagpamatuon na nga ang napulo kasugo gitudlo ni Kristo nga naa pa na gisugo niya nga tumano na. Kaya sa Lucas 16:17 giingon ni Ginosos, masayon pang mahanaw ang langit o yuta kaysa mod ang kahulugan ang usa ka tulpok sa kasuwan. Si Kristo mismo higala nagtuman siya. Wa niya wagtanga. Sama mabasa ito sa Juan 15, versikulo 10. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, nagapabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Nagingon si Jesus, maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Nagtuman si Kristo ba? Nagtuman si Kristo, tuman siya sa sugo. So, ang 10 commandments, wa na isalikwa ni Kristo. Ang ipasabot ni Ginosos, ingon siya sa Juan 14:15, kung nahagbog ba man ako, tumana ang ako mga sugo, ang napulo ka mga sugo higala. Tumanon tana, samtang nahigugma tas Ginoo, kay ang tinuod na higugma matuma na. Sa unang Juan 5:3, nagyon na itong mabasa. Matod pa na itong mabasa sa unang Juan 5:3.
ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao kini, gituman nato ang iyang mga sugo og dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Sayon rang tumanon na higala ang mga sugo sa Dios kana kung nahigugma ta niya. Ang ilhanan sa mga taong nahigugma kadtong nagtuman. Ang ilhanan, ang usa ka tawo nga nahigugma dili gyud lisdan sa pagtuman sa sugo. Pero ang wa nahigugma, mingon ang wa na, gibungkag na. Lisod tumanon, way makatuman sa sugo. Kanang tawhanag, mingon na nahigugma, ay ang gugma na tumo siyang dila. Wa nagsukad siyang kasing-kasing. Kaya ang tinuod na higugma sa Ginoo, mutuman sa sugo, dili musupak mga higala. Naingon si Jesus sa Mateo 7:21, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo, makasulod sa ginharian sa langit, kundili kadtong nagatuman sa kabuton sa manas langit. Gipamatuod ni Kristo nga dili tanang nagtawag niya Ginoo makaadto dito. Ang pagtuon sa ginharian sa langit higala, ang kadtong taong matinumanon, unsa suguan ito siya, mga kasuguan sa iyang amahan nga sa langit. Ang napulo kasugo, sugo na sa amahan sa langit. Ingon siya nga ang makatuman sa kasuguan sa amahan sa langit, mao ipasudlon ngadto sa ginharian sa langit. So kung naghandom ta higala baka atong langit, samtang may pagtuotan niya atong ipakita ang atong pagtuo nga buhi pinaagi sa pagtuman sa iyang masugo, kaya ang pagtuman mo na buhat sa pagtuo nato ngadto kang Kristo. So wala naman tay time higala, miabot mayod ang kinutuban sa ato nga oras niya ang atong timsong. Nya to ngayon si Brother John alam sa closing prayer. Mga higala nga kampo lugar, dahil pala na ito, lugar ni Diyos na ito sa puno sa langit, sa langit, sa langit, sa Ang panahon karon haduna, busa magandang kita matagusa. Ang purong sa Diyos